Human sa malampuson nga sugbusog program ug sugbo negosyo program sa Kapitolyo. Gisundan kini og lain na usab nga food security program nga mao ang Enhanced Countryside Development kun ECD. Bago lang gilunsad ang maong programa pinaagi sa pagpirma og Memorandum of Agreement tali sa Kapitolyo og mga government banks nga mipasalig og loan ngadto sa mga mag-uuma nga nagkinahanglan og puhunan aron mahibalik ang ilang panginabuhian human na apektuhan sa pandemya. Dili lang 20 bilyones ka pesos ang andam nga ipautang sa tulo ka government banks nga mao ang Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines ug Philippine Veterans Bank. Kay andam sila bisan moabot pa og 1.2 bilyon ka pesos basta kwalipikado lang ang mga tawo nga mangutang. Mitambong sa makasaysayanon nga kalihukan si Presidential Spokesperson Harry Roque didto sa Hidden Valley Convention Center sa Barangay Lamak, lungsod sa Pinamungahan. Pinaagi sa ECD, tabangan sa Kapitolyo ang mga mag-uuma, mananagat ug magpapatigayon sa probinsya aron makapangutang sa bangko nga gamiton isip puhunan. Tabangan usab sila sa Kapitolyo sa pagbaligya sa ilang mga naani ug nabuhi nga mga hayop, pinaagi sa pagpakigsabot sa mga feed producers ug sa mga food manufacturers sa eksakto nga presyo. Giingganyo usab sa Kapitolyo ang mga mag-uuma sa probinsya nga mananom og yellow corn o mais ug balanghoy kay dako ang ginansya niini. Panahon sa pandemya dinha nako nakitaan pagka-insufficient sa atong food supply. Nagpailog sa bugas, naglisod pagpangita og bugas mais. Gawas niini mugasto usab ang Kapitolyo sa pagpatukod og mga pasilidad nga makatabang sa mga mag-uuma ug mananagat sama sa shelling ug drying facility. Ang tulo ka government banks nga magpautang mao ang Land Bank of the Philippines alang sa agri-fishery nga mga negosyo, Philippine Veterans Bank alang sa gagmayng patigayon ug Development Bank of the Philippines alang sa mga infrastruktura. Ang mga asosasyon sa mga mag-uuma ug mananagat mitambong gayud sa maong okasyon kay dako ang ilang suporta ug kalipay sa maong programa sa Kapitolyo. Cebu must take the lead for the country, for the Philippines. All hands on deck. All Cebuanos rising up as one. Sa iyang bahin mato ni Bukal Andre Red Duterte, ang paglunsad sa maong programa nagpakita lang nga ang mga Sugboanon dili pasaway o gahig ulo sama sa pagsaway sa mga tagalaing probinsya. Dili ta pasaway, pioneering ta. Kay when the country goes down, Cebu will always be the first to rise up. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.